Bueno, manghigala mga kasama. Ato magtatampo ron pinadal ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Hilda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ato magtatampo si Hilda. Kini akong problema bahin sa kumbana nga sobra gyud kay kapalahubog ba. Bisag usaon ako kasapa, usaon akong tambag di gyud maminaw. Pero aron inyo king masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo. Hala, ang sarang na yung urasad eh, uy. Hala, ang sarang na akong bana. Pagawagay buot. Hala, Ginoo ko, na hupog na sa tuwi ni Kuli. Kaahagad na ng tawana. Uy, kidot siya kayo ng tawana ay. Okay, pre. Pre, ano ilapyog na yun? Ay, labiyog, pre. Piyaw sa tanah, pre. Yung mga palapiyog. Nala, sige. Ay, lagi labiyog, pre Pedro. Ano di pa piyang ba? Larga, pre. Kita libunan, pre Pedro. Nasamot. Pagkakitro yan eh. Siya ba ay? Asista ba ito yung bunan? Oo. Pedro, larga. Larga. Kuman pwede na to. Tuwi tatulo, be. Pre Adoy, ha? Apel Lolo. mo. Pre Pedro. Okay, larga. Okay, bira. Larga, able! Dahi ayaw lagkabalaka nini karong among tirada kay wa mi kasabot karon sa inyong mga tirada cellphone kay rumbohon mo ato bang mag-TikTok dayon dagway bahala giwi makita lang ang liki-liki ay Paloma Palomang ihapon. Ikaduhang misteryo. Ontrabis kinitirada, ari kita sa mga papula na ay inyong minikapan, murag iring nasugipan. Kilay ilyong panipsan, og ang ilong sad aryusan. Dili brahan ang dughan, sa lalaki mao'y kinahang. Larga, ay! Kulunga Kokorokoko Hulungan ng TikTok Ikatulong misteryo Ang ikatulong bulada Ari kita sa mga istrikta na ay inyong sapot piit kaayo, klaro ang sampot bingal dapit sawa ang kamison labi ang bughawa medyas abot sa paa aron ang uwati mo lakra ay Paloma ay anay nga nagbakya di apay bagong arte karon sa atong mga babay magdagdag kung pitaka ang sulod pulos lata magsulob ganing pinsel kat lugsanay gani tiil mabingat mugbo kaayo og lakang daw itik nga bagong gipos ay ang anay nga nagbakya. Okay. Umati. Unsa naman, Loy? Klaro pang karsada, Loy? Ay, gang. Honey, my love, biskwit. Da pa man. Babes. Ratsada tanan, uy. Ratsada tanan. Ay, naon sabi. Ay, Apiran ng naong ni mo, apiran ng naong ni mong luya, kagahalhal ka, apirtiil ka ron. Katog dito, pagkapalahubog ang gid ni muda. Oh, kumong-kumong. Makumong-kumong ka ron. Katog na dito!
ini ka pala hubog ang akong bana. Pero ang nakanindot lang ani niya ug mao'y mahubog, magsige lang tingsi. Murag di kay sa puton ba? Pero kasagaran gyud sa puton ila na ini ka ugma na. Unya pag mata nako. Sanon katugnaw ba? Ayaw man may aircon, electric pa naman ang tani. Ngano di... Uy, ang saning basa. Inampak. Uy, lali. Uy. Hagkok pa. Lali, bangon sa ragod. Mata sa ba? Hanggaw ay, may pakusog kinusi ang hagok. Ay, di ka mo mata. Di ka mo mata, kayakan ko ng nahong ni mo. Natug ko. Ora, natuog ko nun siya pero may tubag. Ilaro man ni mong buang. Di ka mo mata. Aray, kahinay. Hanggaw ay, di ka mo mata ha. Sige, ayaw gyud mata ha. Naghubo na ko sa kumpante. Sunod yakan ko ng naong ni mo. Buntag na di ay, buntag na di ay. Buntag! Ay, Bida, unsaw ka na eh. Sa problema ni mo, ha? Mangutan ka kung sa'y problema, ikaw! Ay, anong kutaw na ako man? Mangutan ka ganong ikaw? Tanawa ko ng imong punsyuhan. Tanawa! Tanawa to hidaanan. Pwerte ng basa ah. Ba't sinuro ka kundam ko? Namidam ko ni mo? Naligo ko sa swimming pool. Ya, di-dive ko ko. Ya, dagdag kayo mga chicks. Adi ay, nagpabilib di kas imong damgo kay daghang chicks. Pwerte din imong langoy-langoy sa swimming pool nga na mga babae. Huwag ka maikog nga na ako, ha? Na, di ka ato day. Damgor mo to. Dam ko na bitaw, pero naapil ko kabasas imong kabuang tungkol sa imong ihi. Ha, sa imong mata, nanimaho og apil dire. Nangihi kas imong parol, og dire pag sa tong higdaanan. Huwag kay buot, oy! Mauna, la pa, inom pa. Sunod ha, magdamgo gani ka nga, naligo ka, siguro ang wakos imong damgo. Okay nga naman day. Lumsad na gyud ka, Sa swimming pool? sa imong ihi. Kidnor. Recorded by X Thunder Gaming. Halika, bangon na. Ay, sa'yo ba kayo day? Bangon! Labi ng habol o pining, kuan, pagkakson. Ang gawag buot. Bangon na. Di ka mo bangon? Ikan bangon ni mo. Ha, wala na ba ko'y panty? Yakan ko na naong ni mo. Ay, Yakan ka man. isa ko ba day kay gipulan ko buwan. Nagibangon ko. Ka. Oh, nasaag man. May adlaw diha, nay. Mayong adlaw sad. Nawara ba may sudan na horot? Sige lang ngay, uy, busog pa man ko. Ay, unsa na ganin mo? Abi kong kaon na pod. Paglasang nanay, uy. Unsa may toyo mo, ha? Kining nay, magpatabang unta ko ni mo ba? Magpatambag ko ba? Unsa may patambangan ni mo nako, ha? Ay, kini mo gud akong bana, nay. Oy, hay kulata ha! Nanay said, uy, grabe sa niya, inita sa ni mo, uy. Nga man ha? Mahal pa ni mong imong bana? Siyempre, nay, uy, bana ko na nakukud. Anya, unsa man ang imong patambagan? Nganong imong bana na unsa man dayong bana mo? Kapi na kay kapalahubog, uy. Wanay adaw nga di mahubog. Ay, nabiyain ay. Agwanta man ka, anak. Ayaw pa ta ang iyang gugma na mo. Gugma? Kanang gugma. Mura na naglobe. Ha? Ngano, nay? Ngano man, nay? Dagan og hak-hak? Dele, ay, hak-hak. Kanang gugma mura naglobe. Kay madugay. Tugka nagbot-bot. Ha? Buti pa sabot, namot-bot ang akong bananay. Wa mangkod. Unsa ko wa, kaklaro, anak. Suma, pagpanguyab na mo. Unsa may mga parsalig para lang imong sugton. Ingon siya, nga palitan ko niya bayog yuta. Anya, ipalitan kag bayog yuta. Yuta raw, way bay. Anya, asa naman rong yuta? Nasa mong may bintana na, gisudog ka ang. Diya mo na. Unsa ka baka ko ng tawana? Mura na sila globe, madugay tog ka nagbot-bot. Nay sad, uy. Unsa pa, ha? Unsa pa yung kipasalig na mo? Palitan ko niya sakyanan. Niya, gipalitan kag sakyanan. Tay sikad. Ay, pagkabaka ko na ng imong bana, Hilda, ambot lang. Niya, huwag ka kulatahana. Ay, wa sa gid may tabog gidapatan ko na akong bana, nay. Bisan og permi na siyang mahubog. Maayo kay di day hinapat ng bana mo. Kay og hinapat pa, paksi ginasya nako. Ay, sige na lang, nay, uy. Ano lang palag, nay, uy. Ang ako ramang kong problemahan anang tawhanan, nay. Kana ramang kong iyang pagkapalahubog. Gusto kong maundang na siya na yung inom ba. Kay pwerte laging hasula, pataka lag likid og mahubog. Kunya pataka lag pangihi. Gabi mura kong naligo nga natog. Ha? Nga do, ban? Hubog man pagkakapi, unya nangihi sa mohigdaan, nanay.
Ay, pagkakito tanang tawhana. Putli na stomay ay. Ayaw, sad na. Kuhaan man tani mo kalipay, uy. Malipay pa ka na nga pataka naman lang ka nagpanghihi ug mahabog. Maolaki. Pero, di man na mo isulbad ko. Gusto kong mausab lang siya pa. Ay, ayaw ka bala ka, Hilda. Sayon ra ka ayaw. Tinuod ka, nay? Sunda tong gibuhat na kong tatay ni mo. Ha? Kaya nga na day, palahubog dito sa tatay sa unan, nay. Kusog sa dito mo inom? Ay siya, na grabe kay kapalahubog. Gamay pa ka ato, wapa kay buot. Ay, konsumisyon, kay ko atong imong amahan sa una. Musugot nga way kan anay, basta naalay inom. Hapit na mamatay. Ha? Kuyawa, good. Lagi! Pero nausab na gumikan sa akong gipainom niya. Gipainom, nay? Unsa day gipainom niya ni mo, nay? I mean, unsa day gipainom ni mo niya? Ay da, gipainom na kong kinilkeg. What? Ha? Unsa nga, nay? Kinilkeg! Unsa man ang kiniltig? Igsoon sa kinolkog. Ay, nanay, daghan ni siya binuang, uy. Ay, minaw ha. Mao ni buhata para mo undang na nag-inom mong bana. Nay, unsa man, nay? Pangitag pante nga kanang wagid mo ilesyo og pila ka adlaw. Bisag mga 5 ka adlaw lang. Ay, nga? Na ko'y panting gigamit na ako balik 5 ka adlaw. Wagid na ko ilesyo 5 ka adlaw. 5 ka adlaw ko kumaligo. Unsa? Oh, dinood na. 5 ka adlaw nga wa ko maligo. Og wa na ko ilesyo nga akong pante. Pag-abot sa 5 ka adlaw, di pa na ako gihubo akong pante. O nagkuha kong beer o sa kagrande. Akong giyabo sa balding gamay. O niya akong gihumol dito akong pante nga way labasod sa 5 ka adlaw. O niya pagahuman, kadtong pante nga hinumulan, 5 ka oras akong gihumol sa beer. O kadtong beer nga gihumulan ako sa akong pante nga way laba. Mao'y painom na ko ni tatay ni mo. Wapay usak oras giyarok niya. Nahupok. Og nagsuka-suka. Pagkaugma, gipalitan ako ber, usa ka botelya, dili na mo inom. Mo ba, nay? Unya, uwa mo unsa si tatay. Ay. Tanaw sa tatay ni mo, buhi pa hangtod karon. Tunulig botelyas ber, wana atras dayon na. Kuyawa, good. Tinuod na, nay? Testing aron makita ni mong resulta. Bisag karon pakita sa tatay nimo, bisag botelya lang sa per. Di na mo tanaw. Og imong pagsan, masuko pa na. Suwayay na. Law di ko makatuo nga mo na gibuhat sa akong inahan para lang muundang inom mga akong tatay. Pero gusto na akong testingan kung unsa ka tinuod. Tungod kay wagid ko'y laing nakita nga paagi katulad gisulti ni nanay para maundang na og inom mga akong bana. Mao nga pag-abot kita ko sa bahay. Muli malaron ka adlaw nga wa ko maligo. Karon muuli ko sa amo. Way kalibutan ang akong bana nga waday ko maligo sud sa 5 ka adlaw. Muuli na ko sa bahay. Wa siya mahibaw nga samtang sa matadakaw na ko, igo na kong manghilamos. Muulit na ko, be. Recorded by X Thunder Gaming. Diyan ako sa bahay. Musuod ako. Day, ikaw na. Ako tao ni Dong, ni uli na. Wow, kani sawa. Layo pa kani, nimaho na. Nakamati ko dahil nga wako'y kaligo. Day, nagdakas sudan. Wara ba Dong? Sige lang, maluto lang ko nun. Mag-ilis ako kadiyot. Sige day, kayo mga tuso ko ilapare mo, ha? Muli rin ko, kay magluto mo sa ka. Sige, Dong. Sige day, arin ako. Tuan na. Klaro kay itong inigpalik ato, makainom naman sa to. Mas may hinoong nilakaw siya. Magpalit kong beer nga usa ka grande aron humulan ko ning gisulob na kong panty. Kataw na to runuloy kun mo inom pa ba ka? Pagpalit ko beer be. If you wanna pre. Ay, Priloy, yamat mo kondisyon kayo ron da. Natural basta. Ba Sabado, kondisyon kita. Kondisyon sa permis Sabado. Labi na daw taas galiog kanang fighter piti. Ginoo kayo. lami kayo. Lami kayo ha.
Di mo lang gini, ha? Kung kabayo mo lang gini. Ha? Mori kanta sa una ka if you wanna ride, you ride and drink a red horse. Ha? Okay ka na? Ha? Waka kibaw na kanta sa. Larga, if you wanna ride, Ride and drink red horse, ha? if you wanna ride, tung dung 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 Dung, dung, dung. Okay, larga, if you wanna ride, Dong, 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 you dong. ride a drink red horse. Dutay. Hindi kanta. Hindi kayo nagtimsiyong, pre. Sa mandi ay. Sa pinugaya na to, gina! Pali na rin to, fighter 50! Aw, kanino? Fighter 50, di kay red horse. No, Problema, pre. Karat! Abi ba ko di mo, pre? Nag-play na ko trabaho ba? Ay, trabaho. Lagot ko. Yeah. Kay cook sa barko ang ilang gikinahanglan, pre. Cook barko? Luto na lang barko? Cookir ba? Cook. Hindi. Cook sa barko ba? Ha? Lagot ko kay gibangitan may ano ko requirements para sa seaman. Ngay sila certification. Ha? Oh, dako certification sa sulas. Kung nahuman na, nakahuman ba ko nako? Ipangutan na ako, makamao ba ko na kumlangoy? Ang gingnan, pre, nga di ko kabawra ba mulangoy, sir? Nga. Kung dawat, magudawat, pre. Kaya di ko na kukabawa mulangoy. Yun na sila, pre. Mutrabaho, tagbarat ko, kinan na rin, makamao ta mulangoy. Nga, pre, ya. Ingo siya, aw, kung mauna, kana mga piloto, sir, tamaw sa namlupad. Kuutot ang ilumot. Shut! Paro piloto. Lagot, lagi ko, pre. Taon na, sa gamay pa ko, pre, wag yun ta, ko'y problema. Ano unsa? Sa problema sa gamay pa ka, ha? Buti ba sa bot? Sa gamay pa ka, wa kay problema. Ah. Karon nga dako na ka, doon na kay gamay. Bakit, kidnor? Rick, Tuhe! if you wanna ride, you ride in Fighter 50. Ano ka? Ayan na, nahumulan ako. Ibalik na kong sud sa botilya kining beer nga akong gihumulan sa kumpanti. Syarog mo inom pa kaluloy. I'm coming home to your loving heart, to the one that I once threw away and broke apart. I was... Saan ni anong lamisa? Wow, sabron. Ano na lamisa? Oh, wow. Kabayong di mo kan. May favorite, ha? Hakan nindot Was. Inamay kung daan sa plangga na. Abiday. Oloy! Oloy ko na. Eh, Mauli na dahi ka? Oda. Ano lang ba sa loy, oh? Inom sa diha. Ako pagipalatan ng tiil sa baboy. Wow. Dahil pa man tugot. Natil ba po eh? Ano yung murag man eh? Bebe. Naman sa pati. Pang was ba? Unda kayang reaksyon nga mo inom anang beer nga inumulan ako sa panty. Kaya yun tayo. Nainom na. Isugay. Naguba yan na nga ni inom sa beer. Grabe no. Mo ni ako bibita. Isug. Ha? Wala na nila. Isug. Inuo ko lang ita paglain. Purios kaya. Labi ang bira. Wala isug. Nayati na ni Kung Alcansi. nilay po rin sa kes. Pagdaling. Ang ganahan ko anong isug. Pagdaling. Nayati na kakidort angin. Naunsa bang giganahan man hinuon siya? Abi na kog mono to'y makapawa niya ganas inom, nagsige man hinuog pangita. Unya og palitan ako beer, parehas gyud puno adtong iya gusto. Muna akong problema. Nakita na ko nga mas grabe man hinuon ang pagkapalahubog sa kumbana. Oy, unsaon ko ka ni siya sa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sakto to akong gibuhat, Hilda. Okay, ang sender na to karong adlaw. Ato sinder Si Hilda. Si Hilda Coronel. Hilda Coronel naman. Dili dahil. Hilda, nya kanin problema ni Hilda. Ti pres kini ang bana pagkaplahubog. Grabe kay inom, grabe mulala nya. May niya ba natin pres kay di mangi tagaway. Ba katawa-katawa la kana. Mao gyud nya gituluan sa siyang mga limutan na paggamit og panty kana di kakaligo mga usak si bana. Mo ni limo. Limot ati pres nya Sa hubog. hubog. Imo na ito slob ito sa ing inunon nga beer. Noy. Oh.
Doy, di ba katong flying lizard? Flying lizard atong Gamo angkagan. ilimot? Oo. Angkagan, oh. Ang bubukag. Ang bubukag. Oo, di ba? Oo. Ayaw, dili tali na ka ng panty. Kanang panty, oy. the best kaya. Tipres yung gitry. Butangan yung panty, anam. Nagtuslob niya dito sa imnonon. Pag inom siya ba natin, pero siya, wow, kiniisog kayo. Wala ilahin na Anggaw. Pangiyon naman, no? Nagpangita mi no og lain natin pres. Mao na yung problema saon na taon na ako ba. Nasakto ba ako gibuhat nga ako gibutangan og inana mao na. Nanisa mo, gilumay. Dilumay sinod si Mayo nga nahumot ako ganahan no si Mayo kay Nalumay. isog si siguro kito imong. Kain. Mura dai grade ato nga nakapaisog sa imno no dai mura. Permanentihan lang to. Kay mao to ituslog-tuslog. Sultiin na lang siya nga dong mao nang naisog na dong. Kini dong saksimana ni nako wala bi ako panty. Gituslob na ko sa imno no. Mata lang lagi mas mo dong. Himas. Kanggaw. Ma'am, unsa may istorya na to diya, ma'am? Mura naman yung comedy, ma'am. Unsa may istorya ni mo diya? Kung ari ka dire sa episo, New Testament 5, Ephesians 5 verse 18. Ayaw ka mo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kini kaninyo. Disog tas ubos, mga asawa tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod kamo sa Ginoo. Diretso pag sa ubos na pit. Mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga higugma ni Kristo ang simbahan. Karon, ang gibuhat ang asawa, magsige sa badlong tungod kay nagpabili ng iyang ugma ngadto sa iyang bana. Ikaw bana, wala ka musunod sa mga asawa. Tama ba kay gugma niya? Apan sa simple na pay maangnaw diri sa itaas ni ingon ang Ginoo, ayaw ko mo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. So ambot sa Ginoo diri nga sa lawas nun lang. Wa pa labot ang kalagnon. Apan kumulugso na ka diri sa ubos kadto relasyon as manag-asawa, managtiayon. May tungod sa gugma, doon na pa may gugma nagpatigbabaw. Wala pa siguro, ma'am. Kaya pinanggap niya yung asawa. Man sa tiyan mong binuwang iya, palahubog niya yung sabaw. Apan ubabot man gud ang panahon, nga ato ko nung lawas, mura mo gundig magkina. Mabuti niyang panahon nga mapalyar. No? Doon ay ako ang Unsa na? kanapit ang video na ako nga nagtungab ko og botelya. Kato, birthday karon? Oh. Nga naman. Doon ay ni minsis ako dito nakuha ako makukuha pa nga. Salamat yan ni mo sir ha. Insya, ako usa ka dancer before, performer, naatan ang bisyo. Hubog, inom, tabako, natanan. Karong idaran ako, wa na, pinaghan akong sakit. Bisa tiro na. Hala siya? Daghan yun mong gawas, ma'am. Oh. Bisa ako, palahubog ko sa una, karon daghan na mong gawas. Oy, kanag yung manunay manuslok sa imong, murag sa imong, unsa, kalapan pa sa imong tiil. Murag tuslokon, sakit Aka ta. na iniglakang? O, dili, kanang mahigda ka, bukan lit lang. Wala mo kuan? Oh. Mo ba? Sabi. Murag kuan natin ang flow tingali na sa dugo. Di ba? O ang unsay ang daga sa dugo murag adi lang ko sure. Ang ako lang ani Mrs. kasi tingalan ni niya. Hilda. Mrs. ang ako lang ani nga pahimangno ayaw unda nga pagpahimangno si mga sabana kay moabot unyang panahon nga mapalyar na siya. Unsay ang ako lang naibawan gulyat sa akong maguwang nga laki o sabana sa akong manghod, ang ilang namatyan tungod sa sigarilyo. Wa pa may namatay sa inom? Wa pa nasakit kayo? Kanang atake. Akong dili ta magisugot ko pero usa sa mga board member yang manghod bam portig inom dia sa ila dia na swimming pool nag-inom siya kahurot siya murag black label tulo ka buok siya usag inom tulo ka buok black label ana unya diretso siya dive ligo siya sa swimming pool Ay hubog daan na lumos. wa malumos gitabang kay ang di kapakapa siya pag ato hospital ang iyang tinay ni burot-burot Mao ba? Ang ako na nadunggan, kung nakainom ka, niya maligo kag dagat or swimming pool, so hubog ka, hindi Malumos kay ka. ka kasustinit og langoy, mo na malumos. Oo. Pero tapo ko, Naabi ni mo ba? Kato mo pagutan ng inaabay mamatay sa inom? Oo. Daghan mang paagi, matay ka kagaspahon ka lang. Daga paagi nga mamatay. mamatay di ba? gikas pa bitaw tinuon kay sige niya kao ta ti pres na Oo, nagibaba. naukal man niya bagol-bagol Lagi paagi lang sa kaspa. kas ba Ay, namatay sa kubo. matay mo lang mo huyab ta Okay, mulak joke. ang ako lang ani, ako nang litan, kasi ako mong share nga, ang akong brother-in-law, ang akong manoy, namatay tungkol sa sobrang sigarilyo. Pero kada daw, happy to mo ni Victor mo, hubog. Muna ingin mo na, ay, ni Kuan ay ka na ni, say ko na ni brownout, nilubat. Nilubat. Abi na mo, ug mauiyahang na ingnan to na sakit. Ang sigarilyo, di mo nakaingon. Pero ang namatay sa inom nga ko naibawaan dito kaya po sa among sa lingang barangay nagiyasag sound system ha nagkaon og litson pag gumagaog litson pit niya rok sa beer dritsog ti urok muna no tada ko nga ba kay mamatay ng sobrang inom High blood to.
Mao ba? Dato di si inisan ka bunyaw, sa may namatay na to. Inom to. bisan. Anong- Pero wato mamatay sinisan ka nga tungod sa inom, namatay to siya tungod siguro kay sobra na gyud tayo, di na gyud to. Ay, pati to. Pero ano overpati. O, sa ato pa, sige wate pres ka, dili kong sa inom lang, kanayo ban ganyan, mamatay bisag Na ano pa. gyud to siya ikuan ba? Kadang say pangalan na. Kuan sa atay ba? Unsa ni sakit sa atay? Ah. Hepatitis. Okay. So, dagang pa agi. Kuling. Ha? Kuling. Sa inom, sad. Inom. Na cirrhosis man to siya inom. Oh. Oh. Sa ato pa, kung dagan ang sa sigarilyo, dagit po yung sa inom. Kaya uban po, Ay, sige lang inom niya may tarong kaon. Tino na sakto na. Mahirap yung giluwa tong ako. Saan mo nagating dalawa noon? Tunay ko ang puzzle, Tihon. Tatak!